Kining pista, usa ni siya ka kahigayunan, oportunidad diin kita makapasalamat sa Ginoo sa mga grasya nga atong nadawat, ug mausab kini ang kahigayunan diin kita makapaambit sa mga grasya nga naa nato, madaghan man o maginagmay ngadto sa atong isig katawo. Mao nga maghikay gyud ta sa atong balay kung kita magpista, kay aron kita makapaambit sa mga grasya nga naa nato ngadto sa atong isig katawo. So mao kini ang espiritu sa atong pagsaulog sa pista, nga atong ipaambit ang mga grasya, makapasalamat kita sa Ginoo, ingon man atong sundon ang panigiingnan ni San Nicolas sa iyang pagkamatinabangon ngadto sa mga kabos ug pagkamaluluyon, ingon man usab iyang giayo ang mga masakiton ug iyang gipakaon ang mga gutom. So kaninyong tanan, mayong pista. Viva Señor San Nicolas!